Yo, what's up guys? So padumi karon sa Little Kyoto, no? So adto ta sa Japan. See you later, alligator. Ang entrance sila is 60, 30 ang bata. So na dilang ilang souvenir. Sila gamay nga tuloy-tuloy din. So dara guys ang wow! Hachiko guys, mao ni sikat nga iro dito sa Japan nga paabot sa iyang boss. Wala siya ibaw nga namatay na dae. So di mag-goal guys kay naa siya mga kalikuran diri no. So naa sila ikuan no, naa sila restaurant diri. So kung gusto mong makaon na ra gyud dira no. So di mag-goal. So makita po na ito diri no ang Lying Buddha. So gikapoy na gitaw ni siya no. So mo nang higda sa taon siya kadiyot no. So di mag-goal guys kay naay mga pagkaon diri oh. Kani mga tinda-tindahan diri nga gagmay. Mao ni siya mga pagkaon diri no. So mopili lang mo sa mga kuan ninyo mga Japanese food, so mga Japanese food ang naa dito. So pili lang mo diya mga kuno nanay mga tao diya ni sila mga tao ni sila diri. So diligin mo magutman no, moari mo diri kay sa sulod na adyo mo kapilian na mga pagkaon. So musaka ta diri guys kay naay mga nagkimono diri no, mga Japanese nga mga babae no. So kani mga gipagsulob nila guys. So kanang mao ni siya gitawag og kimono no, mao na siya mga traditional dito sa ilaha no. Bisa tuwa pa mga murag sa kana neto mga Pilipiniana ba ang singan neto algani mga barong unsa pa na dira. So mao sa na ilaha. Unya ato ari ondre ang Buddha nga higda-higda no kay kapoy nagikuno siya sa kinabuhi. It's Charla. So pwede ra mo mangitag kalingkuran no, kaya napasaunahan lagi mga bangko sila lagi provide no nga malingkuran yun sa mga bisita, mga tourist. So dara no ang atong Lying Buddha. So ato ni siyang kumustahon ug okay ra ba ka ni siya diri. Usay kuan ni may nitan og mga wanan, kumusta ka ni siya diri. So ato sa ni picture na nagsamok-samok diri no. So sa siya
So napa sila gi-construct diri no. So napatay mga kinahanglang pag-abangan, so inigbalik ani no. So nindot ni gid kay siguro ni.